Mado. Maraming thank you sa inyong mga palakpak. Usa ka pinasahi nga kaso sa away sa mga magtiayo nga misangpot sa panagbulag dito sa Bhopal. Usa ka Central City sa nasod India. Sumala pa sa taho ay diadtong Setyembre 26, 2025. Usa ka bag-o pang kinasal nga magtiayon nag-file og diborsyo. Human nga wala magkasinabot ang ilang mga binuhi nga mga iring og iro. Tugag niini, mereklamo ang mag-asawa kay samtang nagpuyo rang iyang binuhing iri. Kanunay kining politikon sa iro sa iyahang bana. Matod sa asawa nga, makasuya kini pag-ayo kay luoy kaayo ang mingming. Nga takmagon sa iro ni Mister. Matod sa report sa Indian News website nga NDTV, nagkagustuhan ang couple. Gumikan kay pareho silang mga animal lovers. Apan mao gihapon kini ang mitsa sa ilang walay hunong nga panaglalis. Depensa sa bana sa family court nga nagkauyon sila nga kung maminyo na. Dili na dadon na mga mananap sa ilang panimulay. Apan gisupak kini sa iyang asawa. Gumikan kay dili niya mabiyan ang iyang mingming. Busag ipasagdan na lang sa bana. Nagukdon og takmagon sa iro ang iring ni Mrs. Balibuon manggod kayo ang iring ni Mrs. Unang ganahan ang iro nga mong takmag-takmag. Bisan pag-unsaon pa, wala gayon masalbar ang kaminyon sa magtiyayod. Kumikan lamang sa mga binuhing mananap. Og mo kadtong atong balitang LRG Lahirajon. Ako si Lolo Amado, first cousin ni Douglas Macardon, bigo ni General Limashita. Lolo Amado, himso gwapo. Paki good morning sa akong mga scholar. Salamat kay Lo. Salamat kay